Today, maghimo ta og crispy shrimp with ampalaya. Atong tanawon kung mo blend ba ang ampalaya ug ang shrimp ug mo crispy ba sad ang ampalaya. Ato ning abangan karon. Yan. Ang ampalaya ni ako lang gi slice of very thin lang, nipis lang kayo. Yan. Butter day ani is a mix of flour and cornstarch. Yung timplan na ko salt to taste, depende sa panglasa nato, garlic powder, paprika, then nor all-purpose seasoning. Yan. Then butang na ko ng 2 eggs. O instead na mo add ko og cold water akong ibutangan siya fresh milk, cold fresh milk. Yan. Nga magluto na ko sa isa ka shrimp with ampalaya. Make sure na kada shrimp na siya ampalaya. Then another one. Ngayon na lang nato ron di matangtang ang ampalaya. Now, ito na kaunon. Okay, forma gyapon. Lunod ng pugog, another batch. Yan. Then, itong baligon. Kaon na pugog akong another batch. Yan. Lami raman tanawon. Kaya yung tilawan ron. So, we'll taste. Lami rin siya ang ampalaya sa mo-blend na siya sa shrimp. Yeah. Lami kayo.